Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pala siyang kaagi ka doon? Maukining usa ka babay nga taga Babag, Lapu-Lapu City. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Andrea. Uy, Andrea. Kadagan ko na ng gibit-biti mo mga bunga sa tumangga. Nanguhit ka? Saman, mamaligya ka? Papasad, uy. Ibundak yun ng Andrea. Andi nilang good aron mas cute paminaw. Makiyot ka o niya. Maligya ka ba lagi? Mamaligya ba good, uy? Dili, uy. Ako ni ihatag sa kong amiga. Amiga, kisabi ka. Si Miss Tintin, good. Siya may akong hatagan ini mga Indian mangoes nga akong nakuhit sa atong punuan. Oh, Sige pa ha. Katingaling mo lakaw na siya. Dili mi makaabot. Good morning, Miss Tintin. Uy, Andrea, ikaw magudi ay ni. O, sa mo da? Mangga? Oh, nanguhit ko sa among punuan. Maong gidadaan ti ka. Uy, mao ba? Dili ra ba ko hingaon gid og mangga? Pero, salamat nini ha. Oh, Uy, niya na si Chris. Kadiyot ha. Good morning, babe. Good morning. nag-kiss lagi mo. Oo day, Andrea. Siya si Chris, ang akong uyab. Babe, ang among silingan din nga si Andrea. Abi ni mo buotan kay bata ah. Laliman ka? Ginatagi ko niyag mangga gikan silang punuan. Uy, ganahan ba yung akong mama ining mangga? Bisag kung sa klase sa mangga, basta mangga. Hatagan kay ko nilining mangga. Aron, makatilaw sa si tita. Okay lang ba, Andrea? Uy, Andi. Ganam ka. Isang bag man yung punuan sa mangga ninyo. O sa may sa mangga ni mo? Ngano ka? Agoy! Ano man ang bag mo ka? Naglagot ko. Naglagot ko. Ako di magkakalagutan. Dili. Nga anong isang bag mo ni mo? Naglagot lagi ko. Doon na daday uyab si Miss Tintin. Tunda na daday si uyab. Uy! Uy, ngano siya ka na mong ligid sa auto sa bisitang Miss Tintin? Naglagot ko niya. Makasabang kong papa na. Gamiton ba nga para suyak sa mga ligid? Basta magwilgas lang mga jeepney drivers. O dili ka magsaba ni Papa ni mo nga nakuha ka. Duhara sa bitaw ni kabuok. Okay na. Nabutang na ako ilahom sa duha ka ligid sa iyang auto. Dah. Makapaus na dyan ko ni mo Krisa ka. Imong kiilog na ako si Miss Tintin. Kami mo uyab. Uya mo ni Miss Tintin? Nga babae mo ka? Dako siya kitad kini mo. Parehas mo mong babae, God. Bagod kag balik ron. Oh. Inas baga. Uy, hala, Miss Tintin. Nialagi ka sa amo. Wawa na ko ini, uy. O para ba ko ilisda? Bago pa kong mata. May nakakita ninyo ni Mike gabi eh. Nga ingon sa may gikulikot mo sa ligid ni Chris. O gisuyakan gid ang iyang ligid. Kamo si Mike ang nabutang og suyak no? Dili, uy. Ayaw na lang pamakak, Andrea. Masuko na gid ko nimo. Lagot mo ko niya, God. Nagselos ko. Naibog mo ko niya mo, be. Nya, imo man siyang uyab. Iya mo kong giunhan. Manguyab mo sa tako ni mo. Andrea, wa ka pa makasabot sa mga panulti. Bata ka pa. May gatas ka pa sa baba. Bata pa kayo ka ng kasing-kasing mo baghisgot nga manguyab na ko. Labot pa, babae ka. Ang babae para lang sa lalaki. Di na ko gusto nga matuka pa sa amo, ha? Nasuko na ko nimo. Isumpong ko ikaw ni papa mo aron madisiplina ka. Oy, Ma'am Tintin. Maing buntag diha, ma'am. Sa iyo paligid kang nasuroy. Maayo kay niya ka, sir. May usulti unta ko nimo. Oy, Andrea. Biya pa lang ka. Ngano to siya, ma'am? Nagpakaaw ka. Nagtinumboy sa ka. Kapilatan mo ka sultihing babae ka. Dili ko gusto magtinumboy ka. Tol kay wa ako'y anak katumboy. Agay! Agay pa! Sakit na kaya akong lubot. Usap niya, usap niya. Mahibaw sa giri kong naghimo ka na sa kabuang. Bitayon talaga ka.
Pagtaro sa imong kinabuhi. Wala na sila mistintin sa ato. Namalihin na sila. Ha? Iyan na kaya akong gipiyaan. Ayaw ko pagsig tinumboy god. Ni amang ko. Ako na manguyabi mo. Naibog mo sa kunin mo. Agoy! Nilabot yun ang akong lubot tungod sa pagbuna ni Papa nako o bakos. Lagot ka siya nako. Nauwaw ko na siya sa akong gibuhat. Babae tuod ko. Apan lalaki ang akong kasing-kasing. Sa unsaon ako pugong. Maumang yun ni. Tumboy magyud ko. Bata pa ko nung akong kasing-kasing ingon si Miss Tintin. Age doesn't matter, magud sa love. Mauman ni akong hibawaan. Dini na lang ko kutob o more power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Andrea nga taga Babag, Lapu-Lapu City, Cebu. Ang maong kaagi gibahatan ng duwa sa radyo ni Miss Meralina Tumulak o gabaw sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handamanan sa usa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Rosmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpapanood. Mayong andaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaniya Dr. ni Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon mas mga artista ang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Ako si Irenia. Tawagan ko sa angga nga Irene, 23 anyos, ug usa ka single mom. Taga New Correlia, Davao del Norte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini ning akong kahimtang ug sa akong anak ug sa relasyon sa amahan sa akong anak. Aron inyong hisabtan, sugdon ko ang among panagkaila sa amahan ning akong anak sa nagtrabaho pa ko sa Manila. Ingon ni ini ang mga paghitabo. May nanawag man akong gawa ko makaila. Kinsa man kani? Tubagon ko baka nino? Tubagon ko na lang. Kay pasigang ako ning amo. Ug bago na sa number. Hello? Hello? Sino to? Ako nga pala si Rolly. Nagka-abala ba ako? Hindi naman. Saan mo nakuha ang number ko? Dial ko lang. At nag-ring naman. At sinagot mo pa. May ganon? Siya nga pala. Ano palang pangalan mo? Pwede ba kitang makilala? Ako pala si Irene. Nice name. Friend na tayo, ha? Ay, di man tao ko doon nga nanin tawhana. Uy, o sa kabuha naman ni nagsige panguyab na ako sa text. Pero mga buotan man sad. Sukton ka na barangka ni no? Wa na, itawag ni tiyong amaw. Hello? Salamat at sinagot mo na ako, Irene. Pwede ba tayo magkita? Ha? Ano? Hindi ko naman sa mall magkita. Gusto kayo tagkawin ano niya, no? Hindi na ako mapaabot niya. Ako siya tiksan na hindi ako nindapita. May lalaki nagsigig kamay na ako. Kinsam ka ni siya? Niparog na ba? Hi, Irene. Ikaw ba to, Rolly? Yes, ako to. Daran naman din siya. Hindi na ko kaya. Hanap tayo ng makainan para makapag-usap tayo ng masinsinan. Ha? Salamat sa food, ha? Mauna na ako. Parang nagmamadali ka. Kasi may trabaho pa ako eh. Ganun ba? Sandali, ha? Sa'yo na to. 1,000? No. Hindi ko matatanggap ang pera mo. Nabala kita sa trabaho mo. Kaya sa'yo na to. Pero, Magtatampo ako pag di mo to tatanggapin. puutan sa ditong tigwanga. May edad na lang yun. Pero puutan mo sa kung tanaw. Ay, sige na lang, uy.
Magsama na tayo, Irene. Ano? Magsama na tayo. Nagsama na nga tayo ngayon, di ba? Hindi, ang ibig kong sabihin, magsama tayo sa isang bahay. Ano? Huwag ka nang bahala sa pamilya mo sa Davao. Sama ka na sa bahay ko. Ay, mabuti naman nakapag-isip na mag-asawa ulit ang anak ko. Alam mo bang biyudo ang anak ko? Yes po, ma'am. Alam ko po yun. Ay, mabuti naman kung ganun. 4 ang anak ni Rolly. Oh. At alam mo bang mas matanda pa sa'yo yung 2 niyang anak? Ano? 4 ang anak niya? Ang sabi niya 2 lang. Ano? Eh di nagsisi ka na ngayon. Nahibaw kong daan nga biyudo si Rolly. Ug ang akong nahibawan, nga 2 lang ang iyang anak. Apan upat di ay. Ako siyang gisukmatan. Ug ang iyang sulti, nga gibuhat lang ko niya ang pagpamakak, kay mahadlok siyang dili kong sugot kung may bawaan akong upat ang iyang mga anak. Naseto lang kato namo. Ug nisabot na lang sa ko. Ang importante nako nga buotan siya. Halos gani dili ko patrabahoon sa ilang bahay. Inandaman pa kong pagkaon sa dili pa siya mulakaw sa trabaho. Wa sa kay problema sa kwarta, tungod kay bisan sa iyang pagidaron, kugihan kaayo siya. Wa lang jud kay gugmasad niya. Ang ako lang nga buotan siya. Hangtod nga nakaanak yun may usa. Unya, Rolly, may hihingin sa akong pabor sa'yo. Oh, ano yun, Irene? Basta kaya ko lang. May anak na tayo at malaki na si RJ natin. Pwede bang umuwi muna ako sa amin sa Davao? At gusto kong kasama kita. Ano? Paano ang trabaho ko? Please naman oh. Ilang po nang naibigay ko sa'yo. Ngayon, sa akin naman, miss ko na kasi mga parents ko. Ganito na lang. Mauna ka na sa Davao at sa anak natin. At ako, susunod ako sa inyo. Di ganun ang gusto ko. Gusto kong pagkadating ko sa amin, kasama ka na. Para di na ako mayang may anak akong umuwi. Susunod naman ako eh. Kasi alam mo na, may dapat pa akong asikasuhin sa trabaho ko. Kailangan ko pang mag-file ng leave. Bale, mga 1 month siguro before ang pag-file ko. Tapos, may 4 pa akong mga anak na maiiwan dito. At ang nanay ko pa. Nala, sige. Mauna na kaming umuwi sa amin. Sunod ka, ha? Uy, mauna ni ang akong apo. Dako naman di ay. Liwat may kaya siyang amahan. Pila na ni katuig, Irene? 3 ka tuig na pa. Oh, wa pa man naging amahan ini. Ay, musunod ito na mo pa. Usa ka buwan naman lang mo din, Irene. Wa man lagi mo apas ang amahan sa imong anak. Ay, daan na to siyang tiganahang manguli mi din, hima. Unsa? Uy, unya ka mo. Ang akong apo. Tawagan ko lang siya, ma. Mangita kong signal. Kay lisod masagod ang signal din sa ato, God. Maglisod sa to kontak na ako. Di ko talaga maiwanan ang trabaho ko rito, Irene. Sabihin mo na lang na ayaw mo talagang pumunta dito sa amin. Intindihan mo naman ako. May 4 din akong anak na maiiwan dito. Padalanan kita ng pamasahe. Balik na kayo ng anak natin dito sa Manila. Po, unsa? Unsa idili ka mo tuman sa inyong sabot ni Rolly? Di ko mo balik sa Manila kung di mo niya kuhaon din, hipa. Unya, kay gipadadaan ka man kahan niya og kwarta pamasahe. Bahala siya, oy. Huwag sa ko ganahi ato niya ba? Irene, Mas maayo noon nga nakilang kawas na ko niya pa, ma. Pumasin siya kay gugma niya ba? Kay mas tiguwang man to nako, maguwang to nako edad. unya, kay may anak man mo. Oh, mga isa ko sustentos bata. Og mas maayo na sa ginitabo ni. Aron may kagawasan kung magminyog lalaking akong gusto. Irene, Nituig nila nga wa na mapadagkwata ka nako si Rolly. Kaya ang iyang gusto nga mamauli kami sa Manila sa among anak. Nanarbaho na lang ko alang sa panginahanglan sa among anak. Dihang naglima na katuig ang akong anak, nakakita kong lalaking nakasabot sa akong sitwasyon og naminyo mi. Samot nga di na ko namusustento si Rolly sa among anak, kay naminyo ko nakuglain. Kung ako sang tawgan, di na mo tarong og tubang. Og ang iyang bahad, nga kuhaon niyang among anak, og mao kani akong ikadlukan.
Ang ako pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, may anak ko ni Rolly sa usa ka byudo nga idara na nga tuwa sa Manila magbase. Unsao man ako sa pagpangayo niyang sustento, nga tuwa man siya sa layo. Ikaduhang pangutana, naminyo ko og lain nga kaedad nako. Angay pa di ay nga irason ni Rolly, nga dili na siya mohatag og sustento sa among anak, tungod kay naminyo nako sa laing lalaki. Ikatulang pangutana, nagbahad si Rolly nga ikuhaon ang among anak. Posible bang iyam ning magkuha nako kay amahan siya? Kung pananglit, mapugos gyud siya kuha sa among anak. O sa may akong buhaton, ikaupat o katapusan, gusto jud kay kong mangayog sustento sa amahan sa akong anak, tungod kinahibaw kong kaya niya. Asa bang kumuduol, aron mangayog tabang, aron makasustento siya. Palihog tabangig tambagi ko, kiniyang akong silaran, Irene. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-uban ta, kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami gihapon sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medical. Punto legal, emotional, behavioral, personal ug problema sa mga ginadiling drugas. Munay na mo pagdugay, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Badasad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ato ang mga suking tigpaminaw karong adlaw? Hinaut unta nga pagbangon nato positibo ang ato ang paglantaw. Dili kay kapuya. Uy, mo pagay pagbangon, mo pagay gibuhat kapuy na. Uy, baka gaba intaw na uy, magikan bagay kag pahuway. Kahuman kapoy, ayaw gyud ana. Do not have that attitude in life. Dapat mapasalamaton ta sa tanang higayon nga gihatag sa atoa ug atong i-make the most ang ato ang oras ug panahon. Di ba, partner? Yes, partner. Letter sender. Atong letter sender si Irene, 23 years old, taga Kabadyanan, New Corelia, Davao del Norte. Nakaanhin na ka na, partner? Wala, Davao City na jud ko. Kung nakaanhin ako ni ani. Punto legal kining gipadala ni Ariel Pater. Nakauyab og byudo nga idara na sa Manila nga may 4 ka anak. Uy. Buotan kini maong nisugot siyang mag-ipon sila og nagkaanak sila og usa. Pag 3 years old na sa ilang anak, nihangyo siya sa iyang kaipon nga mamauli sila sa Davao. Panwala mo kuyog ang byudo kay may trabaho kini og dili makabiya sa iyang 4 ka anak. Nisaad kini nga muapas lang. Apan niabot na lang ang usa ka buwan, wala gyud muapas ang amahan sa iyang anak, maong nangluod sab siya. Nanarbaho na lang siya aron may ikabuhi sa iyang anak kay wala naman mo sustinto ang amahan niini. Naminyo siya og lain. Samot nga dili na kuno muhatag og sustinto ang amahan sa bata, kaya naminyo naman kuno siya sa lain og nagbayad nga nagbahad rather nga kuhaon ang ilang anak. So mauna nga itong batay sa drama pa. Sa unang pangutana, may anak ko ni Rolly, katong byudo, no? Sa usa ka byudo nga idara na nga tuwa sa Manila magbase. Usaon man ako sa pagpangayo niya og sustinto nga tuwa man siya sa layo. Imong inon, hoy, walang hiya ka. Panagutan mo yung bata, bigyan mo ng child support, bitaw. Ato of course no kung di gyud mada no sa klaro nga pagpakigstorya nga iyahang barugan ang iyahang obligasyon ngadto sa bata kay siya may amahan ana, then mo file gyud ta og kaso for support. Child support. Para masuportaan o makapangayo tag sustento sa kana kung napo siya capacity. Naani capacity upat ka buk anak nya naminyo pag gyud og lain, byudo edad-edaran, siya ro ni pensyon. Basig naani siya naani no sina negosyo ng mga apartment pa. Takabaw. So ikaduhang pangutana. Naminyo ko og lain nga kaedad nako. Angay ba di ay nga irason ni Rolly nga dili na siya mohatag og sustinto sa among anak tungod kay naminyo nako sa laing lalaki? Dili, ang inyong obligasyon sa bata di na magdepende kung maayo mong relasyon sa amahan o inahan sa bata. No, lahi na way labot ang inyong obligasyon ngadto sa bata ay gyud na ninyong kalimti. So di na pwede gamiton nga rason ni Rolly nga kay abi naminyo ka og lain, di na siya mo sustento sa bata kay obligado man siya kay iya man ang anak. Wa siya obligasyon nimo, pero na siya obligasyon sa bata. Alright. So sunod nga pangutana. Nagbahad si Rolly nga iyang kuhaon ang among anak. Posible ba nga iya ning makuha nako kay amahan siya? Kung pananglit mupugos siya
gyud siya og kuha sa among anak. Unsay akong buhaton? Moadto kag korte kay para mabawi nimo ang bata kay wala siya'y katungod. Isip illegitimate child ang bata na ay full custody, ang full custody adto sa inahan. Di na niya pwede mabakwi o makuha ang bata. Pwede siya makakita, pwede siya makabisita, pwede sila makakuyog panagsa, pero ikaw gyud mo'y naay kustodiya ana. Klaro kayo na sa balaod. Alright. So ikaw pa to katapusan nga pangutana. Gusto gyud kaayo kong mangayo og sustento sa amahan sa akong anak tungod kay nahibaw kong kaya niya. See? Asa man ko muduol aron mangayo og tabang aron makasustento gyud siya, partner. Okay, kani kung dili gid siya madag storya, pagpinaagi no sa imong pagtawag ba or pakig tarong niya pagpaking storya, then mukuha or moduol na lang kag abogado or kanang mga NGO or magkanagalain-laing ahensya nga ang ilang advokasya ang pag-protect sa katungod sa mga kababainhan ug sa mga bata para matagaan ka og abogado nga mo-assist nimo para maka-file ta for support ngadto sa korte. Alright. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod na sugilanon. Dinhigapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug maayong adlaw.